Uy! Ipakita. Pagkadagong pakalubot, dako kikinig tayo lagi. Uy! Uy, Koy! Si Kamoy! Balik ka! Uy! Ayaw nung ba? Daw nga na, oh. Uy! Ayun na yan! Sorry! Og karon mga wakot no, manguha mi og bagungon. Katsan kok man eh. Ambot usay barog ana, mura man kuno na og kasing. Libog mi dalo-dalo ba o bagungon among kuhaon. Depende ra usay makit-an ron. Kani pasalig ani niya tinuod bang naa kay pirtir ra ba kunong lapoka. Ayuhon gid man. Lantaw ra rin nato ron og unsay atong makit-an basta kay tala katsan kok na pud ni. Madugay patamuli? Madugay pa ta. O pagkita kagikan? Kita naabot na ubuli na ta. Dilit kayo. Ito magulang termi ato Ayaw. uglobe, magahikay na ng mga lamas. Usay ka kulang. Madungan tagkasamad. Tay say trivia guys. Say trivia niya. Tinuod lang yun guys. Sa una puti gid ko mga picture na ko way back 2004, 2007. Puti ko. Na find out sa doktor nga na di ko allergic lapok. Piskan ko gamayng pedicab. Wah, kanap. Absorb. Ang nahibili na laman rong puti sa akong lawas, itlog. Tilyo putig itlog. Ang tawag ning baro ning doktor. Kabalo mo adto kalapukan, gada lapog bag. Na otro po no. Ikaw kunay madagag butang. Yang salapi. Ako ni madagag hubag. Jaga. Muni playground ni Dantoy sa una. Kana siya, ito mon pud unta ginayan trivia sa una. Karon kay nasumpa man siya og tuway. Mura giyang kolor no og palit og tuway. Welcome to domain ni Dantoy. Domain expansion. Na mao na. Ang purpose pasaway-saway og na nagdalagbag, isulod ra ba gid yung kayamanan han eh. Dili ko tas ko garbo na. Na nalumos. On the spot. Hala, luwas na. Guys, gasalom intawon. Padok. Namulos ka maabi mo pada plain red. Giuwat ra mo. Dili galangoy paps. Kuha ah. Ibol mga baki. Himbir sa gulimpe. So karon mo tapo na tayong pikas kumuha tanig dalo-dalo. Ani magibuta ka age. Ani magibuta ka age. Mahit lang dal maten si Dantoy yung patugan ni mo Dantoy. Tinud anay ni Dantoy. Ay nang ma. Nanong Dantoy. Kadra. Pakibutan ng tungahana. Sige na mo. Undang ka Dantoy. Ako yung masunod ting. Oh. Tangapot kami hari. Moy. Nalamog ka. Tisa murag. Na. Ayaw ba kinaw ni halas ani mo kuan. Uy. Grabe si Ran. Salisa po kami. Tay ni si Ran. Ay salarin. Sige na. Sige mo sunod. Mula tayo mo gamit og kuan. Sige na, asa pa ka moage? Kailangan di ko mabasa Dantoy. Kanang gamit tayong pagkailaga tapon-tapon ba? Hani oh. Hoy sige na mo asa mo kaage hoy. Hani kaage. Ay naman ning mga tawhana. Sunod ni mo. Ali na ka mo, mga tagason mo garbo. Garbuso. Ha? Garbuso kayo. Pagkataas kay Di ko na siya mo-apel pero gaandang na po. Aya sabi. la, grabe ha. Ati wagin mabasa. Hani mo kaage. Ese. Na. Asila. Walo o. Way walo-walohan huy. Rao. Wala lagi. Na lagi pala ka dia. Asa maron? Rao nang ilalong. Buang ka way walo-walohan eh. Walo. Na ginoy stripe hane nga kuan ginoon walo-walo. Katubang pangkatunggan og kuan dili gitong pangdagat. Asa man kadapit? Pinarapakuhan ba yung paakan ko ato? Di na Tagaan ko rason nga di na kumuwagi sunod. Yawan ay walo-walo. So karon, dapat mag-angay mo gud ta mga basa taan eh. Gitika daw, dapat mabasa na sila daw. Mabawra na pin. Si Tipin galantaw ya pug Paghilo magulabang mo. Sige na, pakita ko. Pap. Uy! Uy! Malatag na siya sa ron. Mabaro man patay. Ay buhat. Mabaro man. Lalom na yung tipin yun eh. Lalom na la. Yawa. Isa na yun. Ay, sana, huwag ka na magaya. Sige na. Kaya walo-walo may nagkanik eh dali ra kay kong lala. Yawa! Ang chinila sa bilin. Asa man na imong giyong face fan hanin nang naingon malaman ni kalibangan na to eh. Wa be kuni yung fish pan. Nga na po ingon ana yung baro mo ani kagkatunggan. Atong pangon yun ani oh dalo-dalo. Kaning dalo-dalo. Yun ani. Kaning dalo-dalo. Katulon na ka nakatulon og kanon kay isa pa ka nakasuyop anong unan. Sila na to kuan asa tong kuan. Sudanan. Lumba mo talong ba na eh?
Katunggan ba ha? Ma, usa man eh. Ulan na. Tunog og. Hani na po ituway hani. Oh, balay kalimango oh. Kani gamay-gamay no. Agi oh. Tarang dalo. Paris din sila yun. Usahay og mga meeting season. Sana Tara oh. Tara si guys oh. Kuha na si Ting. Kita. Tarang si Nara. Tara oh. Squirt. Tara oh. Meeting season. Tiltila na to ning sa lobot. Kaning lobot at tiltila na to ni dong suyopon. Muna niari man way sulan ang dala. Dara paps, ditubo. Tubo og sisi. Padol ra mo ari kay kanang kasikas. Nara oh, mo ko na ilang gipangita. Oh. Ilabyan ra na pa oh. Ganda nga glaman mo to. Oh. Ta. Luto niya yut ha. Panguha usa ka makaluto. Nilat tulo. Kuha na ni kahungit 40 kay kada pulo man kahungit sa makay huwag unod ane. Iskayahong ko na luto. Dago bidi ng uban niya. Dagko lagi. Ako ang kuha skirt, ako nang ipa-deliver dito sa Tanhay. Ayaw ko ba? Ay si pangawat mo eh. Balin siya hado palayo. Ayaw si pangabong pod. Napog kuno kay makita na. Kani siya kay bisig. Panaghanay man ka ni. Oo na pa. Balin siya kay. Oo man ka. Bisig usa ka mo gamay kay ilugon. Ikaw ba? Suplado man ka na ako ron. Oh! Taro. Koy, si kamoy. Tara, do ka mo. Tara. Tuway. Tuway lang. Tuway. Ibog. Tara. Paglain po. Squad, tanaw si Stephen Squad. Balik ka, pen. Nag-unsa man ka na, pen. Dili ko ra. Tihana. Yawa ka ng lawas, kinalang i-relax. Lab, darao. Darao. Mara maguli oxygen ha, eh? Gipaniod mo kay si Dokyo. Tama maguli oxygen ha, eh? Tarong dia. Ay lay dukyo. Papa ikaw gadalag kami na Kasi pag binuang ka, Dokyo. Okay naman. Dokyo. Kasi uway oxygen. Uy, hay, green no. Kuan ba? Hol! Sug na mama. Nagpig umang o. Why, lumisulan gyud ay dalahan. Ang tinas nimo bayo. Naraaw, naraam sa kamot. Ayo ba? Agay! Wala nakakuha og tuway. Grabe ning kondom gigamit. Dibi po na ko. Kondom oh. Isa gigamit ang kondom. Uy, di pula kondom ay shooter, di pula grabe. Moy, sa man ka na kayang inta kay sulangan? Suwa rin ula. Mo na ikaw gamit ani. Wala ko sa tuway. Anan, yawain tubo man. Tuway. Karon guys, tudluan ko ni Dantoy og pangita ning mga graba. Bayot na ikabibi. Sa man? Tara oh, yawa na kabalag. Sa man? Kapibi. Ay ta edi ay. Ubay nagkuha si Moy Moy. Pag nagita na. Gaagad na kanin kuha na mo. Paghilaw. Dili ko kita lagi. Matumba! Nao. Para oh. Mura paglapat. Dagko kayo. Ay dili mauwat ana oh. Naingon ra pud laman og lapaw. Dagan lagi lali ka makita. Tinuod dito oh. Makakita ka sa? Tura. Oh no, aptik lagi kay kita basta mag-shades lagi. Basta kinason man go, linta man kay na. Kama oh. Medyo iyot. Nao. Kamatay gibutang raman. Putog ko rin yung kuha. Asa pamalain ba yun? Napakita pa ka? Aso, nara. Asa pamalain? Pero ala, dako ani. Ay dara, nakakita tayo ko. Oh, ala gani. Lalubot? Tas man kayo. Mura mag-igang kay haanay madugay. Nara oh. Anan. Pagkadakan man kay ana oh. Dili ka reunion man gud pud na sila event. Naman sila event. Gamiting na sila nimong wala turong panago mo. Lisod kag kwenta yo. Unsa man din na oh. Asa tuway asa? Unsa man din na oh, ro. Oh. Asa man? Wow. Nara oh, tuway. Kita pag tuway. Tuway. Nara, ramoy oh. Nara wag ka po katapan oh nang dasagbot. Hi ka dok. Bali punong mata haroy. Na. Nag-unsa ay naman siya gawon sa dekahani hoy. Pututa. I'm traveling. Crap, it's alive. Asa? Ito na, magkauna. Kauna ka to ng violet. Kwa. Oo. Oh, kita tuwari mo. Maniguro tagpaak. Agay, laman na usa. Abi man ako usa pa. Hani tagyo kay dagan ani. Ayaw, squirt. Bali pa ng balong mag-aliso, tag-balance. Oh. Dahil ito po lang baka sinila sa ato na ito. Katikang anong tubig. Ano sa man ka do? Oh. Sige, labang. Ayo lagi dok. Ano pa dok? Sige, dito ka. Ikaw po, Ano, 1 ito.
Biya pa yung content. Ayo, dok. Ganahan mo tayo. Balik ka! Hoy! Ayaw, dok ka ba? Ako lawas mo, dok lang, di ka na ako ron. Please! Ayaw, dok. Kaya mong pagkatampalasan lagi. Wow, puga. Wala, bantay ah. Oh, agay. Ay, sa sunod, Bob. Ay say sunod bayot. Kay, uyugoy sa anak ko na. Kaya yung kamot. Ha? Ning kapot to sa nana. Kaya na, dok. La. Di. Ato, dali. Sige, sige. No. Ibalik. Nay. Nakahog ng lubot. Pait kini ng itagsud ang pangitaon pag yon. Tawag anak. Na. Wala po spider face. Sige, Dok. Di ko na madlock si Titing, Dok. Di ko na madlock. Sige, Ting. Sige, Dok. Very soft feeder. Ulo! Tro! Talawan kining dako kang tao. Yaga ning mangunuway. Gako gadala pag hasta pagpunig gaigting ng kamot. Ay, nalubon kaayo. Tining tawhana. Nausap na gid kay ni si Pati Birds ron. Ilom. Magaigting na magkuha. Kanang mangilo dagay ni kanang kumingking ra gamiton. Oh, kumingking ra gamiton. Mangilo pa di ay. Libang ramay sabot. Kahoy. Katranhe nga klase. Napa oh, nakating oh. Asa man? Nara. Ay, dardi. Tayon ang pagkuha, igting gyapon ng kamot. Alangan mahagbong gipud ka kumat ani isa. Lami ang itulod ni mo, Je. Ay, okay, mulutaw ra man gud gyapon. Okay. Ha? Kumunoy man eh. Ibita ko ninyo. Laka mo roy. Daw example to. Ninyo kay kapirmi gyud, Dok. Di kay katabian kay Dok. Nahilo mo nang bataso ko nakatulog daw kong kahoy. Yan. Age, kamatay ni Dantoy. Unsa man na? Oh! Dara. Si Moy daga na kay kwa si Moy. Oh. Hapit ng puno. Asa sa? Oh, Unsa man na? dako. Ha? Pak, nagakpan yung ka. Agay! Sige. Umarong ka pa. Jesus! Pagkalalo makay na, hindi na mo makakuha na ni Bong. Ayaw na napita kay samot kalalumhan ni oh. Ani ragani ani ra oh. Ayaw na ting kay nay talaba na ting. Ayaw lagi ng kahoy kinana nay talaba. Matunok kay kana. Ayaw pagagahe kay ulo masamad ka basta gisto ingnan ka nako. Trabaho ni mo datoy. Hindi maibot sa. Kay pag nagkahoy. Kaya na. Tala ulit na ta. Nan Agtilyo. Biyog. Samot, ikaig ting. Mahadlo kong nay talaba kay nay. Wala na hana raw. Ayaw nang tumbir ng kahoy. Ay sa no. nay unsa ko ani? Maalis. Toy. Murag stalking kami. Wala ni ako biga. Hinay kay bine. Dawato na lang ginanto si kamatuuran nga mabuling ka. Ang naong ni Bobong. Kaning mga kahuya ba? Unsa man eh? Pagiskita kayo. Huh? Piste. Bot mo isiga ng mata. Isiga mo ng mata. Mo katugad Dantoy. Kaya lagi na. Pulo buno tama na rin pa. Samot dako kay kabong. Na si Mayong. Ting duwa. Pagabugdo kay bata kayo. Daw nga na Wala mahitsura ba kung pa. Aga. Ako una yun. Aga. Nay, kaawin. Ada yung pamira kay bukat ka. Nay, kaawin ng mo. Naging kumpit. Ayaw pamira na ako. Kaya patay sa mapatikal akong isa. Ang kayawa mo giipit. Visit ka bukat ka. ayaw yung tunog ng kahoy kinay talaba. Hanay, natao pa na eh. Okay, ni mga naikasag na yan. Ano yung lugaran ng mitsiyan? Kaya pagurit ako. Kawa na yung mamahit. Kasag na gaya na. Mission possible naman di ay. Paglako rin yun Luya ni mo yung. Wala ko yun. Manaw. Ipakita. Pagkadagog pakalubot dako kikinig tayo lagi. Ato bang ang gana? Ba, paano ba? Ay, ako simpan.
Narason mo ng cellphone. Nana sa bag ng cellphone. Mama, gi-focus po na ako. Hato nakidangas lang kasi kasad to. Sakit ako pag Hoy! Ayoko. Hindi ko magpapa. Steven. Oy, kamera. So karon, amo na ning hiluan mo na tanan. Lumayar kayo. Dagan din ako. Pero guys, yung dalo-dalo. So maliluan na namo. Anong kenta lang ba, oh? Hoy, ang kasag. Ay naman, ano? Di man nakasag. Yo! Pastilan mapakan ta anak mo na mo rin kuan. To mahad to. Aga! Aga! So karon naman na namo ang process sa dino sa paglimpyo dino dong karon amo na pong tiltilan. Gulo po kamo tiltil bayot. So tiltilan nato ni. Ana, tiltilan ani mo do humana. Hasol bitaw kay. Asa na to boy squad? Usay giputlan? Nara, ang tumoy karon, inig sujop na to unya ane. Sujop? Dali ra siya. Pas squad! Di si matartaran atong kamot. Naaman lagi dagi umang niyong giapil ane, magkakauntag na yung umang ane, wan yo liliyag usay sulod. Lantawa po da. Walay sulod, basta way sulod. Pasibuan nagsulod ni umang. Nao, way mga sulod. Pataka sila kuha upod laman tawag nabay mga sulod. Umang dagi sulod ane. Balihan ang kutsilyo. Nao. Pangay mo pasaylo. Bulong mo balihan ang kutsilyo. Agaon ako nang liog ni mo ron. So guys, galing na si Titig. Palit mo puspuro kay Siga. Jesus ko Ginoo pagkadaghan pagka akong tataranan usak ka basta mahumang pangulos mong sundang kadto. Lagi. Kato pag gilipiyuhan alas ko, kato mga lapok-lapok. Ba. Squad, kamay kasi kasugula ko squad. Pero pero. Sige na. Tara guys, daghan king mga on, gamay rin kuha. O ikaw ano, mus. Dili, ako tigdulong ni Musford. Ala. Dapat si trabaho squad. Ay puso ko wala. Madoble na pag trabaho. Di makuha man na nako og botdog yo. Karon amo ning lutuon kato ning nakuha ang karabaw. Ano? Baka na. Nalumos kay dago na kay butod na kay nagtiyan. Dali kuha mo na kay itong hugasan tinae. Kabalo mo guys, dapat unta, lamingon pa mag-unta ne. Kay dahang lapok, kani ka lagi kadalo namo basta lamang makakaunda yung kay panggutom. O lagi ni bahala magkakauntag lapok kani ron. Dili so tagkaon ay lapok ro, wala ning laming-laming. Anong gipalimpyo man ninyo ni Gwapo? Stress na ko, na Anong stress. gipalimpyo ninyo ni Gwapo? Pulan kana ang gwapo na, ugihan man guna. Mo na lahi siya. Rare. It's see the light new. Nanan. Another world. Pagkadaghan kaya na pa oh. So nara guys, ang lutuonon pa karang sulan ng tayaon para lapokon. Ayaw gahi. Kuan naman oh. Ganyan na gayo, ano yung video eh. Kanang sili, imbis pwede usahon, kita sa tagsa di aron makaabot pa sa video ninyo. Wala pa na yung kay gutom na yung. Jesus pagkadagan kay nato mga amaro nagkuha. O pinakog-giingon ninyo. Tinarong man kong panguha. Ako na Raw yo? Ari ba ako na pud ana ba? Ako kay ukoy lingaw. Ako ra. Alon man kana ko ron. Ako gisamukan. Sagdaan ra day na, magapay-pay pa ma. Muna di bulambo kay. Mga balingagan. Oo mo. Tagbudlaya kay ninyo noon. Unsa naman Tinuan. Matay. Mura nagbukayo. Ako ramay. Gara. Sara lagi ra. Murag cinta. My word karong. Ayaw. Pay. Galis mo kutro ron. Igat. Nagpaiin ka, iskisa nga ako. Nalimpyo kong kuko. Nalimpyo ang ko kamatay. Gagkaon taglapok aning kuko. Kiniyot muling mo dyan. Ari ta. Ayaw. Tigiyat, awayot. Wala lagi. Ayaw, Irben. Irben. Kasi tila mo bigi pagduwa-duwa. Ito bikin ang kamera. Gihimo naman. Nawala na naman kayo. It's kada makakayo. Ayaw nang kabirto. Dako na kay nagtudlo ayaw. Kagmater na mo kung kayo nagbuling, ha? Dako kay kantaw, dako po madalang buling ipalabian na po pagayon ro daw. Ako na ibuhatan ni mga gayon tagnawa. Pagayon-gayon man puning gwapo. Matay. Gwapo. Istorya na puning gwapo. Asa itong mga gwapo, Teng? Asa mga gwapo? Ikonsulte. Nakatawag. Toy, kitong ba? Tatumba na ko ka mga lamas. No. Ngano nga na po di mo gibutang? Ngayon kung kinsi gwapo? Ang gwapo kayo bitaw tinuod si Elmer ug si Bubong. Nagsiya Roy. Mamang maninoon magka. Ano kayon gwapo? Gwapo, sumpay na yon. Gwapo ihawon. Lami. Malaglaga naman na mga wakwak! Na, dugay-dugay na gini panahuna! Gini ba? Uwel! Wala idibuloy. Maglaga naman na mga wakwak! Hoy, pagkadaghan
bayot. Sakto ra. Sakto ra. Sakto ra na pag-iilom diha. Wala talaga mo ini kapatisa! Ang ginawala kabuta ra kaya. Mahal pabutan. Kung ito mo pakitag na masunog pa. Hindi ka magsugot. Di ga pagbuto malibat pag ya. Kasi na pa kailang isugo. Tino organ sa pasip-sip. Sa usa ka organisasyon na mag-pasip-sip. Nauli magkuha na yung mahal. Akong Auto kan di ka Jay. na naman ba? Ala, maay. Grabe, may bigil ah. Tagupang sa mo, daw tayo maguna-muna. Pero squirt, pag birthday na ko, paano ko ha? Na, naguba na. So karon among technician ga sit up rin tabo. Pagkabudlay aning kalaki ha. Kanang puto mo. Kakaon ka ta? Ginay ani, ato lang gabi alas 6 ani. Mga utok ba? Tungod lagi sa kadagang sa utok na tong gagana dire na uban mahisik wahi na. Okay na. Ay dapat try ta kay ni Mayong. Kapit na dito madayon og loto kay way. Ambutin na to. O karon! Init na ang mantika! Iba mo na itong gas! Gari bright ang gitanan. Iskilado kita na ning secure finance. Oh, na ay mga technician nga kombinar, na ay mga riprap nga engineering nga graduate mo og online class. Na ay kusog na ng balo. Adjust na ni kay atras sa. Init pa ka bagay na. Taob man lagay na ni. Taob lagi. Sunod ang sibayas! Ria! Oy, ayo kusga. Tinuwa. Ikaw nakay ko. Uy, ang luwag malumoy. Sila! Ako na magsile. Arong halang. Balas! Oy, Tuno. Hoy, kung ginoghi yung mataba batong ay buhok ni mo, Jay. Istorya bata ra gi mailag aning bata. Tuno, dayon. Ulotog, Jay. Tuno na. Mas babag masuko. Na may hindi ko na yang ay. Mas babag ang bagaw. Mga ako ay kanin ka! Iyo ko nang luto nag mayo. Kana iyo ko na yung mga matamang kuan sudlot. Ate. Kurta na ko nang kuan, dalo. Sunod! Tuno! Paita. Doon na tayo. Taglubi. 5, 4, 3, 2, 3 seconds violation. Bal, wala man na mamaon. Sus, Toy. Grabe na, rami ko ng takot na yun. Oo. Malanay na. Mauni ang resulta basta pao diri sa pao. Kapoy na ko, sakit kaya kung tangkugo. Kapoy na. Kasi manang gaantos. Bukal na. Aduna ang sulbat. Bagsa Memorial Garden. Ang sagot sa imong problema. Memorial o wala magani kaduha. Kana J, naagyo ka kana J. Ang birthday J, ang birthday. Gana squad, do kalit na? Oh, do kalit sa birthday. Wala liter manok pangkahali oh. Kahalangan ang ginamang Ilmer. Murag di pala kaon. Baling sidaan tayo ng magkaon nga rin toy. Kaya Paps. Bila isda ang sinuma. Matay mo. So karon guys, ato pagkataon si Square usa sa ka bright, usa ka bugo. Tingin ka na. Square, wala ba ko tayo mo Square? Anong gahi mananggag may pambot sa dagkong barko? Baga Square, akong tao naging Square. Baga, toy. Para ragon ani mo, pagay-gay ikaw ito nabuho ng ulo. Yang gamay utok. So si Doc yung gamay utok pod. Di kay do kami nabulo na. Nay kawing artista ba? Pero di ko kukuan mo si Joshua. Disgrasya. Ya, ikaw bigat Garcia ba? Si Ranje pang tanggol mo ko na siya tanawan ang reaksyon na pagkapi ken tanggol. Pagdiwal-diwal Jay. Allah. Sa kagutom na nagahalusinit na ng mga utok. Ha! Lago po pisti ko yung ko. Inting na. Diwa si Inteng. Ayaw niyo na kana si Moy Moy lapde. Pang drama na. Oo, pagkidrama bitaw na yun. Oy! China to! Insipan to! Ilunod na nato ang atong graba. Bod eto bang. Wala lagi ko kauna-una ato yon. Kurate. Na. Sige. Tilaway sa naog luto na ba? Luto na yun. Kilaw sa ba? Ha? Nara mo ang dalo-dalo. Dalo ang kutaw. Nara. Asan! Kay pagkadaghan na po. Ayaw ura na. Asen squad. Asen. Dagat na imuunon pa. Etsan!
Magic sarap. Mga hubog ito sa moda. Kamay tapens! Murag kutsinta. Hoy! Ayun, Ayun na yan! Sorry! Sorry yan! Isogdan ninyo ng kalapad ng ulo, ana. Hasta na. Nakabugkugan! Nakapiling ko. Ano siya, no? Kinahugaw. Kaluoy mo na to. Ito pag kiluoy. Asa kutsara nga set. Kasi may gayabuan na. Ikaw pong utukan ka. Kasi Elmir ana gabutan ana. Ah, impa to kay palayo na yun. Boy, ikaw may galuto. Ade, ilaw isa. Ano ano yung pagkaon? Usapa. Sayang. Usapa. Tara guys, luto na gud siya guys. Oh my God! Ang sarap! Ang sarap! Mga wakwak! Human sa kakapoy nga among gikuha sa magkuha ni mga dalo-dalo. Kay lapok na mong gibuhat. Itagatuhon ng mga lapok. Lukos pa ibot mo ka na. Gabungo ra gid ang mong pagkugi. Makakaon na gid mi. Salamat sa Ginoo sa grasya nga imong gihatag namo. Mga arata! Tansi mo tang way plato ane. Rop! Pagka. Dugay tayo. Puro magpulanggana. Kaon og baboy. Bonga. Wala si Min. Napaisaw sus. Kalami. Amoy lapok. Wala po ito kadalag paso. Kaon. So karon mga wakwak, busog-busog na. Wa na yun, horot na to ka na. Napalig gamay. So mga naman mga wakwak na horot na to puluto ng pagdako, puluto dalo di ang pagkahuman mo hindi na tanaw basta kay karon namusog na gyud me. Salamat! Salamat kay mga wakwak ko. Bye-bye. Hoy. Bye-bye! Bye-bye. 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 Ayun, Ayun na yan! Sorry yan! Isogdan ninyo ng kalapad ng ulo, ana.